Mukabat sa 80,000 pesos ang danyo sa sunog nga miigo sa usa ka balay ug apartment kagahapon sa sitio Kapakulan, Barangay Tisa, siyudad sa Cebu. Base sa inisyal nga investigasyon sa kabomberuhan nga ang sunog nagsugod sa second floor sa balay ni Jerry Econas. Nikatapdayon ang sunog sa King's apartment. Si Fire Investigator Alberto Hagdon sa Cebu City Fire Station niingon nga giyong sa wala pa magsugod ang sunog, dunay duha ka mga bata ang nakit-an nga nisa ka sa balay ug nagduwa og posporo. Matod sa ubang mga residente nga dunay mga fire hydrants duol sa ilang lugar nga magamit unta aron pagpaong sa kayo, apan wala kini magamit tungod kay walay tubig. Apan gipasabot ni Hagdon nga ang mga nakit-ang gituohang hydrants walay tubig ug usa lang ka stand pipes. Usa sa mga okupante nga si Rosemary Iconas ang naigo sa bildo sa iyang walang paa.